na ho. Ika. Pagay. Timis. Ay, yun sa'yo magtuso, ha? Hoy! Hoy! Gara. Ade, kani. Duhan. Oh, kani. Oh. Kana. Tik 30 kapin na. Huwag mabilin. So ako, kutob ra ko sa pagpangandoy daning parunamik nga makaanhi pero wag jud ko makaanhi. Gade ko guys sa eskwelahan kung di sa ko nung grade to guys school kaya ngipayro siguro ihanjo jud kong Mario nga payro sa nas Zumar mo ni ari ko sa eskwelahan. So ako sa pay magluto merinda ron guys kay kanina sa imi may nagluto pang mahaw so ako na pay magluto merinda sa mga tao karong buntaga. Ay, kanalay ko sa bahay pod. Ako guys, nadugnas na laman yung kang nanay nga mga konda ni garden. No? Ako kasuroy dali sa ubos. Manan ako guys, grabing guwangan, nagilang okra. Manan ako guys, ay mga utanong pa pwede mabitbit dali sa ubos. Kay mura mag nadugnas na niya ako kasuroy dali ilang mga tanong mga utanon. Hamay ko basa, nay? Nay ko basa dali sa ubos? Awan na lagi bunga dari. Sa di pa di kong paano ni Boboy guys, magsuri-suri sa Koreas Ubos. Matuloy ko sa eskwelahan, tatanaw mo sa eskwelahan kung isa ko nang graduate, kay kuhaan ka nang naisuri-suri sa Koreas kaubusan nila sa nanay, naaday ko andari guys, kang mga day wagtub, naay mga kanang kani, tuka manok, naadari sa ubos sa bahay ni nanay. So karon guys, kay ganso man kong Mario nga ako'y panulong Buboy, nagkamandaan ni mo. Ato na ko dato sa ubos sa eskwelahan. Mahani pangipon, sa hilaw-hilaw pa kayo kas imim katilaw daan yang patilawon daan ko anto ka manok. Makamingaw pa din guys, ug di sa kazagagi anak, makamingaw din suri-suri daning mga kita ka daning mga makaon daning mga kuan prutas. Yeah guys, parang nakos kamali guys. Kaya magpanalo kong Boboy ron. Hey guys, nanali ko sa kamali guys. Sanja, kuhaan ka ng tanaw nagbaboy. Ano ba si kuhaan nun sakit? Okay na. So, mabalik dyan na nagmahal. Na, akan si Tana. 150 kilo. Diya guys, yung susi ko sa baboy kaya litsonon karon sa birthday may mga tanaog baba ni manggagmay guys kay natipid na pagkaandaan nila kay arang ka mahalag pagkaan sa baboy. Nabuntag tayo pagali uy. Litsonon ano? Katong dako-dako mali. Taraw, may litsonon. Asa? Bawat? Garilis gini sila karon kay nani. Ay, ba gatipid ko, hukdan mo ko pa. Saba. Oh man, halos mahurot na. So, mga ni guys, ang mga baboy, marak nung gagmay ko na dyan, kay Gildius, kung nung kaon na ni kay na huddan o kuan, pagkaon. Now guys, buyag na o. Kuan ka na. Kani. Ade, kani. Duhan. Oh, kani. Kana. Tik 30 kapin na. Huwag mabilin. Huwag mo dagmay gahaning, naglo man di pagkapiling, habol man. Oo. At dato, kasi ginarata na nagun. Buyag, katog lawas. Tanamaya na dun. So, usay mabilin imo. Ang ma-reduce na katang pagkaon. Pagka ang mabilin ni upat. Upat ang mabilin. Ano siya? Pagkalabangan pa na ng jangkon.
Hi guys. Yan ako guys. Bye da. Kasi Melinda sa kura sana imong Melinda. Ay, hindi ko mga tagal ng matod timang na ho. Ika. Bigay. Kay mystery box ni. Kuwari. Tesa. Ay, yung sa imong toso, ha? Hoy! Hoy! Gara. Miss you. Ha? Oh, yun. Nakaiwag kat no. Di na sa mga lakaw ni. Aray rasad. Hindi yun. Mawag lang niya pa na sa pag-gabi eh. Dito ko lang ni chef na to. Dito man yan yung puta dito sa good. Asa man? Di man musik ni. Hindi lagi. Mausig yan na. Asa na katong paraswan eh. Katong tambaw sa kuha ng dadus. Puta. Hi guys! Karon di ay karon di ang adlaw ang enrollment ni Jomar. Nja. Kinanglan kunog na apoy mama kuno dito na kunoy. Kinanglan jud og enroll sila guys. I'm good. Kay naay kinanglan na jud kunoy adult na mo ato ba nga tinod nga gipa-enroll ang imong mga estudyante. So karon mo dong na ko dito sa lungsod guys ay tuwa naman na una na kay nagpa-clearance pa man dai si Za. Nagkuhan pa to Humag-clearance, ma-clear sa mga ayun. ma-clear na isang clearance guys. Ay ipa-enroll kinanglan na ay parents pod nga ay guidance nga mo kuan so ato na ko eskwelahan ron. Sanaan? Nga Bartag. Dali. Dali. Dali Bartag. Hindi buhat na nagsigipan ng mga tanong. Diya guys, pero may oras, mato na dahil ko sa eskwelahan, kung din eskwelahan nga dito po ko ng graduate, napos si Jomar ng eskwela guys school. Patanan mo na haron guys sa eskwelahan, kung di sa po ko ng graduate. Unja, di pa basta-basta ning among lugar sa Alicia kay daghan kadto mga talan-awon nga mga nindot. Kanang pareha daning kwan guys, Paronamic Park na nasa among lungsod sa Alicia. Gidayo po na sa daghan mi kadto pwedeng kuan ni kanang tanawon nga lugar. Among kanang klipan og kuan tanawon na ninyong Paronamic. Gusto kong money daning Paronamic kani. Pero sukad masakad pa ko kasakad ana kay malisang ko kay unja og kung biki lagahang kamot to kay papangasag kay tungason man nakadyo. Ja guys, maraming eskwelahan na mo. Kanang sa una guys, sa panahon pa na mo kay kanang eskwelahan na since 1968 man kuno ni giabrihan. Ja sa ahang time guys, Alicia Barangay High School ang naka kuan nga ni namo di ni sa TBHS Alicia Barangay National High School sa among panahon. So karon daghan nagkausaban ng eskwelahan guys kananay mga bagong mga buildings. Ja guys, kaya Gino wala man jud ko mag-video po sa eskwelahan kay grabing sa baa, ja daghan kadto pang nanggiguna. Yung clip ako mga picture dari sa eskwelahan sa Alicia. Mao ni guys, human na panel si Buboy, ja karon mauli na pug ko balin siya. Kay mao man pa yang toso dari ag kaning pagpa-enroll ni ja. Ja guys, pila may oras. Padong na lipad mi ulit guys, parang natin balin siya kay marami. Grabing baga ng gagawin. Tapos tadi siya guys, karon sa may nagagrabing sudutuan. So see you lang tapos balin siya karon. Hi guys, yan po tademi. Buwas iro. Yan po tademi sa kuan guys, sa Marcos diyan. Yan po tademi gikan sa Alicia. Mora amang nabilin dari. Kuan ja. Awa guys, ilang ali. Nana sila kuan. Beam dari sa sigaw. So sakto jud pag-abot na mo guys sa hapon na. Sakto na pud magkuan, mapahaway guys kapoy kadzong biyahe. Ja na malayo kidang utanan karon na hang ishiran si Ate Lily. So guys, mali gamang dang ako basa. O kanang nay batong jang i-share dani guys ni kuan ni Ate Lily katengadaan ni ang ipipas. Ja sa papresinde video call si Zanina na. I-share ni nang katengadaan ni jadi man ko makadag muhiwa kay mo kutsilo gamay man si Kuya Bert ay payawaan dani.
mas may mahu. Kaya dapat magpunuan di mamasakan. Dudong Bert. Huwag ka sari Dudong Bert. Ito nga, paraning ko basa. Divide into Half. Mau na bunga sa? Bunga sasalin sa kinawat. Daghan ka dyan ni Dito. Usahan man eh. Tunga ka. Tunga ka. Tunga ka. Kaya ka mo. ato bang harug-harugan bitaw beda. Lamira ba nang udlot ana? Bukain makamo ko basa nila, uy. Kana bang udlot ana lang sa muban. Katang kutsilyo may kuan na kananay. Ano, video ra na kanina. Pughad ba nga kubasa? Dara guys, okra o kuan gikas. Ay kubasa nga pughad damo. Kana ko no pugad ko no sila nay, lami jud ko no. Judge lang gipanghambong nga lami jud ko no. Lami ng liso ana bird. Ati kuan itong lagkaw bang? Say lami. Harugan ra. Kanang liso may lami. Itanong mo lang eh. Dudong Bert basing kinahanglan jud laing kutsilyo. Kusa na. So guys, daday kuan ang mabulo sa kabukida kay si Marcos niyan mo tila ko dai mabulo. So kaning kuan guys, gikan ni Alex, ang azo ni sa kabukira jang iparana tos bay. Daghan ko ni katambawan ni nga kuan nga mabulo unja. Aglasa dani guys, isay karon pa makakaandaan ni. Kani day guys, tuan ni dito kuan sa sapod ka barangay dito sa among kanang at bang sa bay sa igsoon sa amang lula dito sa Nibrok. Kaya tamas ala ni eskwela so nakakos ali dani. Kuan kanang nay sa kakaano sa wa nakailag mabulo na mao na ni siya. Kwanto na ni guys, pwede ko ni sa katong kuan sani magpataas ko no ni og calcium. Mas plorami basi pwede dani mo kaon. So maray ang i-share dani guys so makatilaw. Pakatilaw. Ang patilos Marcos dani guys o kanang nay si Mim kawan sa ganay sa lasa kay nitila masutusbay gapon pa ay ganina paguli namo so ning tilaw sa daan ni mo sa lasa ni day ganahan ka day ba sa man ha tingog ba di ka garan sa lasa wa kun sa ganay sa lasa o ani. A few moments later. Hi guys, good morning guys. Nja, dani sa Valencia. Sa manimbu ka nga mo apil ng pagtrabaho. Kita majong buntag, di ana dai mi nakauli na mi dari sa Valencia. Nja, karon di buntag guys kay wali ko ka pag-edit og mga vlog. So, si Hanzo si sa kunoy magdigamog sudan. Nja. In back sa kamera, sa likod sa kamera mao ni tinuod nga life ni mi. Bahala nag maawawon basta kay ang ipakita kung sa ijang mga sa pitang buhat daris bay kay na lagi maingan nga di ko no motabang ja wala mo kay bawo unsa po sa kabisi tungod sa jang kanang arang ka maawawon mo ni nahitabo nga di jud si Jawag pa kuha sa camera sa jang gibuhat daris bay mo di guys karong buntag si Jako ni maglutog suwa kay kanang busy lagi ko. Good morning sa Deday. Wow ko si Jang. So, nihiyan siya ko ni magluto. Naginlo na siya sa pusit. Pusit na pinalit naman ni wala nung dako guys, ng anak. Diya. Kayo, naligsan kaan pag isda. Mana, kinanglan na magkag isda. Kaya rong natay. Sabi makuha daning kuan. Ayo din man siguro makuha daning kuan. Daning pusit. So, kinanglan tawag kuan. Kaya napibalance siya itong panganan kada daw. Di lamang po pwede magsigira patagkaan o karne. Pwede ni madyo sa itong laos ng karne. So, karon tanaw na to guys. So, kanang sa ilasa rin ng luto ni M. Kasi ko ni magluto. Unja mo ni guys. Ayudin di ay calcium. Makaanta da ni isda na isda. Pusit. Nga ito man murag kaldero agwan. So, siya naglimpyo kay magluto. Kung si Jaro pamahaw. Kay di siya magluto pamahaw. Di ko ka-upload kay mag-edit man ko. So, basta si Day. Pasan ako Day. Day nga. Basta okay go. Sige na. So, gi-adobo ni. Gi-adobo ni gigisa ag ahos. So, ano ipagita guys pagluto. Pirabi adobo nga kuan. Diya. Pikas dari da po yung giinit agamang nilawoy. Diya guys. Mudto na. Ako na po yung magluto. Merinda karon sa mga tao. Kaya maybe na. Tinahalan ng mga tao. Maka-merinda ng 9:30. So, naman ko yung kuan kamuti nga pinalit ko na mo sa Tagbilaran.
So ana lamang iprito kay makasamo po do kanon nila pud magrinda sila og kuan pan. So kanina lang kuan kanang nay kamuti butang lamin na gami asukal unsa og maluto-luto na ni. Nagkamuti kyo na lamang ko guys para nila kay jawat to sa kami pud makaagod mi kay na ana ta pud ni sabay-sabay pud mi ka nagrinda og magrinda ang mga tao. Mo ni guys ilang merinda karon ako na pinuluto kay ganina sa pamahaw si Amy. Wa na kani guys na video ganina og sabay unsay lami pero lami lagi jang adobo guys. Din na jang adobo nga preset. Nag-adobo og nagprito po sa wala man na napakita sa camera kay busy lagi ko. So sa mga niingon nga kuan na semi mo'y trabaho mo nang gipasabot ninyo nga di ra pud na makayaw ako ra pang sa muli dari sa bahay kay daghan ba sa kadjog mga hipuson kay ang mga tao. Mo na guys nga ang gikuan ahan sang ipakita karon sa may sa mga baton dari sa bahay para lagi sang bahay kay isad ning mga tao nga mo judge lagi. Unsa guys hanang gibutangan og asukal kay murag naluto-luto naman din kamote. Kaya mo pilit ni sa dari sa kuan sa kamote og lusaw na ning asukal. So lami ni guys karon. Diya karon guys, mura kuan, nagwan-uwan, dari murag nagkusog na pagbagad mo nga pasensya mo sa mga sa saba dahil kay nag kanang us dari sa sabay kuan na description na ng saba sa bagad bitaw kay grabe jang kusuga agbad ron kay ning kuan na pagabagat. So paghapa kaniyang vlog sa arang ka saba murag ni naghagjeng sa kuan na guys sa bawad na si Japlas, iro pag nga perting kasaba, kaya among iro among litan kay manggukod na datos kalsada, manggukod na tao datos kanang nay kalsada na mulabay, manamado ko makadisgrasya, hang litan nagtanang iro. Diyan na po kuya adapted nga iro nga isa nga gamay nga hang gi-adapt. So saba ka to, waras dari sa hang vlog, so pasensya na mo. Diyan day mga tao day karon guys, sinahan diyan ha i-videoan sila. Diyan sila dari nagtrabaho sa sud kay naman lagi uwan kanang ang gipatiwas ang tiles dari sa banyo sa usa ka CR dari sa sud nga kuan nga CR kanang para sa tanan ba may bisita kay na may CR tus kwarto na mo sa ang ubang bisita kay mauwa malagi na mga ridari mauwa malagi mo sa tus kwarto para mo CR lang so ahang gipa tiles sa kay luod pud ugay tiles ang CR. So patanaw naman na sunod sa kuan sa CR sa dari nga bagong nahaman nila trabaho sa mga tao. Nag-burn brown na guys na. So tatadahan na ni karon. Sakto-sakto 9:30 merinda na nila. Murag lamin ning kamutiha guys kay kuan yelo ang unod. Dito ni palita sa dao sa Tagbilaran katong pag adto na no. So luto na aguban kuan kanang dar skili do pa pero ana ni hauno taon kay mag merinda na mi. Chading diana. Luto na tanan diana anja dapat sa speaker sa unonon. So yummy zid ni ron guys sa among merinda. Diya guys, kay naay dried nga mga utanon ba dya. Pati lawas kay yung sa gusto ko na sa mutilag okra nga dried. Aprisa na klap. Tanaw na tag. Muna sa daan ko. Duha lagi ni day. Ang basin mo, ganahan ta. Hi guys, dana gusto nga dani gikan ba na chinchik day. Ay Korea. Gikan sa Korea ni. Aprisa ang tao ko kaon. Tungelo. For the first time mo kagutan. Pero ay ligo. Ilumig-dagat road. Way ligo. May pagdagat yan? Mura mo sinang ka na sa flavor. Si flavor na lang yan. Lagi siya. Mura nag-flavor. Gibutangan din sa kanang paan. Be, mukha magdugutan be, tilawan ng ukra be. Isa sa plato. Ito to. Abi, be, kadiwa ba? Mau din sa picture. Kadiwa ko. Ano sa libre nga sa? Be, kagutan be. Sus, gamay ra ba di ay? Mura na. Ilang eh.
Uy, day ukra ng itong para sa ato. Puwa na. Puwa, be. Ukra din ang puwa. Ukra, bitaw na. Dito lang siguro na. Ukra, ada. Sila, be. Ay, Okra din. Okra. Imim ba ka na na? Alam mo ka? Oh. Kini lang. Kari ba ka ni tilaw? Kung gaman kini lang sa. Sapatin la. Alam mo ka? Tinla. Di ko ni para tamis man di ay. Okra. Nabi na? Over. Bebe, tilaw ko. Namaw na diha. Ako'y tala ba? Meron din ba akong ipalit sa. Baba. Ako ukra to dyan. May damong darangog. Ako na diha. Saring-saring nga. Murag chips. Tuloy. Ang sali ako lang. Wala, mahal na. Ganun dyan yung tanas ka ito na imukbang sa YouTube. Abay niya kami. Mo na. Gaya-gaya. Ang sada ni. Kani. Kalamin gamit, hindi masaya. Ano na magulo ko para? Di ba kundi basta-basta pagkuhan na rin, paggama. Drive. Ano to ba kasi yung pumuntahan na? Ano ako nag-ukra na oras na. Para bang saging gan? Nortal. Ano ba? Carrots. Ang sama ni ngan. Kani. Ang sama ni. Kamote. Kamote. Kaya ba man yan? Ay, di sayang te. Pwede ah. Okay naman. Yeah guys, ang tanaling ang masang vlog karon. Marami tayong vlog karon guys. Thank you for watching. Bye bye. God bless.